The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Let love be without hypocrisy. Abhor what is evil. Cling to what is good. Be kindly affectionate to one another with brotherly love, in honor, giving preference to one another. Romans 12:9-10. A word fitly spoken is like apples of gold in settings of silver. By long forbearance a ruler is persuaded, and a gentle tongue breaks a bone. Proverbs 25:11-15. Though I speak with the tongues of men and of angels, but not have love, I have become sounding brass or a clanging cymbal. And though I have the gift of prophecy, and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains, but have not love, I am nothing. And though I bestow all my goods to feed the poor, and though I give my body to be burned, but have not love, it profits me nothing. 1 Corinthians 13:1-3. Great is our Lord, and mighty in power. His understanding is infinite. Psalm 147:5. For if you love those who love you, what reward have you? Do not even the tax collectors do the same? And if you greet your brethren only, what do you do more than others? Do not even the tax collectors do so? Therefore you shall be perfect, just as your Father in heaven is perfect. Matthew 5:46-48. Finally, all of you be of one mind, having compassion for one another. Love as brothers, be tender-hearted, be courteous, not returning evil for evil, or reviling for reviling, but on the contrary blessing, knowing that you are called to this, that you may inherit a blessing. For he who would love life and see good days, let him refrain his tongue from evil, and his lips from speaking deceit. Let him turn away from evil and do good. Let him seek peace and pursue it. 1 Peter 3:8-11. Before we continue our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagpangandam sa itong kaugalingon. Let us use the principle of 1 John 1:9 if it is necessary. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa kaluwasan sa imong kinabuhi, gidasig ka, giawhag ka. Giagda ka sa pulong sa Dios. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magamputa. Heavenly Father, we thank you first of all for bringing us here once again in this Bible study of ours. We thank you, O Lord, for the life nga imo panggi lugayan hangtod ning higayuna. Nagaginawa pa kami askil pa among panglawas ug napay kalantip sa among
Panghisip kining tanan gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya, sa imong grasya. Dili kami takos niini o Dios apan ikaw matinumanon magayod sa imong mga saad. Busa salamat nini nga mong Bible study through the YouTube ubos kini sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manuluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan, welcome na usab sa atong Bible study og alang kaninyong mga higala, mga igsuon diha ni Kristo. Welcome na sa pamong tanan sa atong pagpadayon ini atong everyday nga spiritual momentum aron kita makakabot gayod niya ang atong tumong common goal as believers which is spiritual maturity. Okay? Niya pa man kita magadupot sa atong tunanan nga giuluhan og problems in life. Mga suliran sa kinabuhi. Ug ato naman kining gisgutan sa miaging mga adlaw nga ang mga suliran dili gayud kana kalikayan. Samtang aniya pagkita ni ining kalibutan na. Every now and then mo atubang gayud kita mga suliran. They also cannot be solved ining mga suliran without learning the solution to those problems. Mao nang nagsige tagtuon ni ining mga paagi sa Dios nga atong magamit. Kay lagi ang mga suliran di man kalikayan samtang buhi pa kita, so kana nagpaila nga buhi pa kita nga naatay mga suliran. And ang mga solusyon, mga kasulbaran ni ining maong mga suliran are best understood when problems are defined. O kung bahin na sa balaang kasulatan, kita mga magtutuo, gimanduan man, nga dili kita mulikay na we should not choose not to avoid or to choose not to have problems, meaning imo bang limod, meaning you deny problems. No. It's important to know therefore the general concept of problems. Mahinungdan nga to kining isgutan kining maong mga punto sa doktrina nga sarang nato magamit sa pag-atubang sa mga suliran. Kini grasya, of course. Kaya man kini sa Dios. Now, last time o gagahapon naghisgot kita ni ining sala sa pagkahadlok, the sin of fear, no? Now, since fear is a mental attitude sin man, kung kini kanang atong pauman, kung dili nato kana isugid dayon. Okay? O kita nahibaw na sa mga lista sa mga sala sa una-una. Sala sa una-una, mga kahadlok, kabalaka, kanang kanang bati o kanang pagkasadaan, okay? Kanang kabalaka o kahangawa, o unsa pa, mga kasuko, kalagot, pagdumot, kini mga sala sa una-una. Na kung kini na maunay dumalas itong kinabuhi, our spiritual life is devastated. Ato naman ang gisgutan kagahapon. So, ang pagbati, therefore, dili angay nga gamiton sa pag-atubang sa mga suliran sa kinabuhi. Should not be used in meeting problems in life. So, kay nibaw naman ta nga sa diha nga ang ato ng pagbati mo take over sa atong kinabuhi, then ang doktrina mapapas mo disappear. You see, it's erased. So mo na nga inay nga ikaw mag-build up niya ng kaisog, kaligon, courage. Devastated ang imong espirituhanong pagkinabuhi. We become loser believers, which God does not want us to experience.
Mao na nga kita gimaduan sa pulong sa Dios nga atong angkunon. We should claim sa mga saad sa Dios. Una pa moabot ang mga suliran sa atong kinabuhi. Mao ni gaandam kita. Adlaw-adlaw na tong tuki, hisgot, tukbil kini maong mga butang kay kini mga paagi man kini nga atong makatunan gikan sa pulong sa Dios. Iyahan ni sa Dios. Gisangkapan taniya ni ining maong, in fact, gihatagan taniyag 10 problem-solving devices. You see? Gawas pa niya ning atong pag-claim sa mga promises of God. Now, we should remember that sa diha nga mga suliran sa kinabuhi mo, hapak na kanato, pahimangnuan kita nga mugamit kita sa pulong sa Dios. Ang mga saad sa Dios in order to deal with those problems and be victorious over those problems. Kana nagpasabot nga what God will do to those problems. Mo bitaw na iyang gisulti nga to ni Moises samtang sila nagpadong sila sa yuta sa saad. Ang mga Hudiyo, mga kumplinador, mga Hudiyo, nitong panahon ni Moises. There were complainers, bitchers, unsa pa, complainers. Bagulbutan lang. Kasi gipangatagan na sila sa kanang mana nga maoy hingpit gito, kumplito gitong pagkaon nila, provision nila, bagotbot pag sila. Gipuan namong ko ining mana. Manas buntag, manas udto, manas gabi, nanimahon tag mana. Mao na ilang magutbot atong panahon na. Mao na daghan kanila na mga pildiro. You see, and we cannot afford to be to experience those. Mao na nga ang Dios dili buot nga kitang mga magtotoo ni ining panahon sa simbahan, the church age nga mapildihon o loser believers. That's why we have to study God's Word, claim God's promises, pagkaton, paghangop, pagtuon ini, aron magamit nato sa atong kinabuhi, pagatubang sa mga suliran. Now, but listen, be sure God's promises, His Word are metabolized. Mao gina. This is the key. Nga atong galingon, dili man kita mo galing, dili kita mo metabolize, kundi sige saman ang Espiritu Santo. You see, ang Espiritu Santo naghuwat lang nato nga atong tuuhan. Kaysa diha nga atong tuuhan na hangpon og we claim na diha mulihok na ang ministry sa Espiritu Santo. Nga pasabton, paklaruhan, pagyo ka, patinawan, pagyo ka, mahimo nagyong tinuod yun. Ang mga saad, mga pulong sa Diyos, diha nga imong na katunana. So, ang antidote sa fear, ang atong pagbuntog nini, kanang babag nini, nga dili gyud nimo duma nato, the antidote of fear is courage. Of course, derived from metabolized Bible doctrine nga itong gigamit. Ug nasayod na punta sa mga past lessons nato nga courage is thinking Bible doctrine under pressure. Courage is a mental attitude. Nga ni sistema ni sa itong panguna-una. O nuntan ka na sa ginaling na metabolized na nga pulong sa Diyos. Metabolized Bible doctrine nga kana nagalibot-libot na karon diha sa atong panimuot. It's already circulating in the stream of our consciousness. So, timan na nato nga ang kaisog, kalig-on is a mental attitude with metabolized Bible doctrine. O nibaw naman tang doon ay klaseng emotion, duha ka klase, normal o abnormal. Kaya ang normal emotion, unsa man. It only responds with Bible doctrine to any crisis in life. You see? Igo lang mutubag. Panag abnormal, nga emosyon, mo react, mo kanang sinta, mo react
to any crisis in life. So, hinumdumi gyud kanunay nga anaa na sa proverbio nga nagaingon nga what we think is what we are. Diya sa Jeremiah 17:10 po nag-ingon, I, the Lord, searcheth the heart. I test the mind. Iya kanang sudungon o iya gyud ang sutaon diya sa atong heart. Now, ang Hebrewanon nga pulong sa heart, Bisaya kasing-kasing, ang pulong sa Hebrewanon is leb. L-E-B. Leb. So, sa pagpadayon na to sa paghisgot ni ini, akong balikon nga ang emotion is a problem to people depending on what kind of emotion he or she uses. Good emotion ba? Or bad emotion? Normal emotion? Or abnormal emotion? It's a matter of choice gyapon, you see. Naranimos pagpili. Now, of course, kung mugamit kita sa bad emotion, there is a problem na ay suliran, unlike using the good emotion. Ang maayo nga pagbati, good emotion, nagagamit lamang kini what God designed it to be used, which is to respond, pagtubag to the frame of reference, mental attitude. Ang bad emotion, which is abnormal, mo sinta mo react to our mentality. Samtang ang good emotion, normal emotion responds with truth uban sa kamatuoran. Ang usa ka magtotoo kansang basihan ang iyang basihanan sa pagtubo spiritually is his emotion. Ang bot pasabot, ang usa ka magtotoo whose basis to grow spiritually is his emotion is not actually going anywhere. Di yun siya mo sangko o mo kabot sa iyang spirituhanong kinabuhi. Gagamit man lang siya sa iyang pagbati. It is Bible doctrine. Nuntan pa sa pagpuno sa Espiritu Santo that is supposed to be our basis in growing spiritually, not emotion. That's the reason why nga kita magatuon sa pulong sa Dios on a daily basis. So, sabtag na, fellow believer. A believer who uses emotion, not Bible doctrine, nahibaw ka ba? He becomes an enemy of the cross. Why? Because he is already a loser believer. Now, there are believers na ay mga magtotoo who make their emotion their God. Ang buto sa buto niya na nga, their priority. Mo ilang pasiuna. Kay mauman kini ang modus operandi nining kalibutan na karon. Kay mauman ni ang world's system. Now, gamito nila ang I'm talking about the world system. Ugamit sila sa tulo ka arrogant skill, self-deception, self-justification, self-absorption. Mao ni ilang gipanggamit nga the world system. A believer can either be under the power of the Holy Spirit or the old sin nature. Ibaw na tanya na. So it's either. It's a matter of choice. Now, ang matuod, genuinely brave Christian, magtotoo, is one who has courage under pressure. Ay pagpiit apan na siya kaligon, kaisog. Therefore, a believer has to metabolize Bible doctrine to be able to use that Bible doctrine. Kaya di man lagi magamit ang pulong sa Diyos. Di na ito magamit kung dili ka na magaling, dili ka na ma-metabolize sa Espiritu Santo.
Way kapuslanan. Mao na atong hatagag gibugaton ni atong pagisugot. It must be metabolized. Remember, God's word mandates us na itong mga magtotoo to be doers of the word, not only hearers of the word. Otherwise, we deceive ourselves. Again, it's a matter of choice. See, unsa ang gahom sa atong kaugalingong kaubuton, ang atong volition. Now, atong pahinomduman itong kaugalingon, let us remind ourselves sa doktrina sa stimulus. Numdum ka pa? Stimulus, response, and result. Well, review naman po ni. O gato lang utsa ng let us omit all those yet. Kay niba naman kanini. Kaya let us presume. Okay. Sa laing bahin, a believer who has been provided by God eternal life, but who prioritizes his emotion gihapon, perpetually is in a state of fear and worry. Kasabot ka? Ang pasabot na ko, nga usa ka magtotoo na siya, luwas na siya. Nga siya sangkapan na sa Diyos sa kinabuhing dayon, apan ang iyang pag-iumpasiuna, maumang iyang pagbati. Perpetually, gyapon siya sa kahimtang sa paghadlok, pagkabalaka. He is a loser believer gyapon. You see? He lives in the state of fear, worry, anxiety, insecurity. Now, in short, he is living just like an unbeliever. Maura gyud. Ang iyang pagkinabuhi, pariha ra gyud sa dili magtotoo. Way makita diya siyang kinabuhi ang pagkamagtotoo. You see, we have to learn how to distinguish the normal emotion and the abnormal emotion. O unsaon na to paglikay sa paggamit ni abnormal emotion. Atong hinumduman, let us remember, naghisgot kita niini bahin sa mga sala sa pagbati or emotional sins. Again, abnormal emotion devastates our spiritual life. O ni makaguba sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Samtang ang normal nga emosyon, nagapromote kini hinoon sa kalipay, kalampusan, o katakos to appreciate God's grace provisions. But again, it is a matter of choice. Naarag yun sa imong pagpili. Now, what do you mean by fear, panic, ploy, thought? Kadungog ka na niini. Unsa may bot pasabot? Unsa maning ploy? Of course, in English, maning ploy. Ang ploy is a game, a contest. Example, tagaan ka na kong himplo. Ay tao nga makatagbo og laing pong tao nga kini sila duha, they both has kanang ability to play any game or contest. Okay? So we can say kining mga tawhana will play this game. Duwa giniron. Na mo na buot pa sa buot niya ng kanang fear, panic, ploy. Fear and panic are going to play. To contest each other. No, nag-iingon na ito, duwa na giniron. Now, kitang mga magtotoo should never be engaged in this thing. Ang gitawag o fear, panic, ploy. Ni angay na to. Okay? Now, let us review. Ato ragong reviewhon kining by the way, sa di pa mo tukbil niya na ato ragong hinumduman katong mga major personal sins. Tulo manigo kung kaklasis mga
sala no dili ni dili sala nga mortal sin o venial sin o unsa na lang ilagiyon, cardinal sin o unsa na dili. Ang atong kabasihan ni gikuha nato sa tinubdan source ni maong Biblia, pulong sa Dios ra. So sa pulong sa Dios naagihan ay dihag tulo ka mga major personal sins, okay? So kung andam ka na si mong notebook diha, isuat ni. Okay. Tulo ka major personal sins. MAS, mental attitude sina. Sunod, sins of the tongue, sala sa dila. Mga sala sa dila. Ikatulo, mga sala sa buhat, overt. Okay? Na ako kang tagag mga listahan nini aron di na gyud nimo makalimtan. Ato naman ang gisgutan po niya itong tuon nato niya itong doktrina sa sala, okay? Hamartiology, apan ato lang ning labason sa atong panumduman. Ihimplo sa mga mental attitude sins. Pride, ang pagkamapahitason, hatred, kasuko, pagdumot, unsa pa? Implacability, pagkagahi, managing sa mga katigawang pagkagahig implacability. Sunod, bitterness kanang pagkamapungtanon, mamantingalin na Bisaya. Unsa pa? Jealousy, kining kanang pangabubho, sala na daghan ra bang mga tao, mga magtotoo gani mismo wa kay bawo nga ang jealousy is sin na mo na. Jealousy, envy, ang envy kanang kasina, okay? Unya unsa pa? Vindictiveness, kanang pagka mapanimaslon, kana bang naana nimo imong kinaiya nga dali ra kang manimawos ba, okay? Sunod, guilty feelings, kanang imong bati o pagkasad-an. Sama na. Uban, unsa pa? Fear, of course, ang kadlok na. Worry, ang pagkabalaka. Daghan ang biktima nato nini. Dali ra ta mabalaka ba? Unya kung mag-anad na kaniya nang sa pagkabalaka, magsige lang yung kakabalaka. Nga hangtod nga, wala kay gikabalakan, mabalaka na po ka, kung sa batong gikabalakan. This is chain sinning. Mauna, worry is sin. Anxiety, ang pagkahangawa. Okay? Namaw ni, self-pity, kana bang imong pagbati o kaluoy sa mong kaugalingon, labi na, tingali, tiguwang ka na karong, luoy ko, tiguwang na ko, unsa pa na, sala man na. Kaya nga naman, nagpaila man na nga mo kay pagsalig sa Diyos. You see? So muna, mga ihimplo to sa mental attitude sins. Sala sa una-una. At ito ta sa kadua. Mga sala sa dila. Ihimplo. Unsa man. Bullying. Unsa may bullying sa Bisaya? Pag bugal-bugal o pag daog-daog. Mara na, mga synonym na sila. Kung imo nang buhaton, nagkasala ka. Sala na sa dila. Imong dauton na ng kanang object of your kanang anger baron. Unsa pa sa isunod? Maligning ang pagdaot sa uban. Pagdaot silang dungog. Sunod, ang imong kanang unsa bay criticize sa Bisaya? Imong well anyway, usahay maglisod tas pag Binisaya criticize kanang well anyway ikaw na lang sumpay niya unsa pa uban, lying, paglimod, pagpamakak, sala,
Unsa pa, gossiping ang imong panglibak sa ubang tao. Unsa pa, judging ang imong pagpanghukom sa ubang tao. Mao na. So these are the sins of the tongue. Anto ta si katulo, overt. Overt, dun sa may overt, makita na gyud. Sala nga makita. Kay overt man, sala sa buhat. Ihemplo nini, murder of course. Pagbuno, adultery, pagpanapaw, sala, drunkenness, ang paghubog-hubog, sala, daghang biktima po nini. Drugs, ang pila nini. Unsa pa? Stealing, ang pagpangawat. Okay? So these are discussed in the Word of God. Okay? So ako lang nang singit aron di na gyud na nimo makalimtan. I hope gilista na nimo. Okay, so fear and panic atong gihisgutan. Okay, ato ning tiwason ugma. Ipadayon nato sa paghisgot kining pipila pa ka mga punto dinhi. Kaya ayaw si Piata ang padayon sa pagsubay niini kay mainungdanon kayo kini sa atong kinabuhing Kristohanon. Magampo ta. Amahan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga among gipahimuslan ang pagtuon sa imong balaang pulong ni ining adlaw. Salamat sa imong pag-uban kanamo, lamdag kanamo pinagi sa Espiritu Santo. Naot nga imo kaming dadon pagbalik din hiugma aron kami makapadayon ining among spiritual momentum nga gikinahanglan namong pagasundon aron sa ingon niya na makakabot kami sa among common goal ingon nga mga anak nimo nga mao ang espirituhanong pagkahamtong, spiritual maturity. Kay dili man kami makakabot niya na gawas lamang nining among gibuhat adlaw-adlaw nga pag sibog sa unahan pinagis pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos. Ining among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.